everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, Kadaugan. Asa ka naman, dali na. Pakita na ka na ko, Berting Cobra. Ayaw ka balaga. Mundool na ko nimo, Mr. Carpio. Kung nakakita ka na ako, klaro kaayo nga wa ko'y daotang intensyon. Limpyo. Padool na. Bye. Mr. Carpio, magigsulti po ko niya. O sabay niyo ba sultihan? Ang imong minarok na style. Oh, ara. Doon na day kay mga tao nga gipauna din eh. Natural. Nga ako ka nabuhaton. Kinahalang maniguro ko sa akong bahin. Di ka matingali inosente ang buhata, ara. Pero ang imong gipasalig, nagani wa man gani unta si Unano pero gisupak ko. My darling Ara. Remember, dili basta-basta kini ato kahimtang. Ang among pagkatao na Berting Cobra, dili basta-basta. Busa kinahalang ibutang sa siguro. Kaganina ron ta kumusanta nimo. SOP ka na, Ara. Bisag asa ka. Basta mga delikado gani. Naagni advance party. Mr. Carpio, Pero sabi ka balakan mo. Ha? Way gubot lumahita mo. Basta malinawon lang ang panagkita na mo ni Berting Cobra. Huwag yung problema. Pero kung siya mag-una-una, piti siya. Mr. Carpio, Hanggang gani siya malipay nga doon ako'y mga tao daan sa palibot. Kasimba ko og doon ay laing grupo. Diskuhido mi. Way maka-back up na mo. Tipi mi. okay. Pero ang pangutana, asa siya? Ganun, wa siya muduol. Unano, siya kasulti ni mo, ganun wa muduol si Berting Cobra na to. Ha? I'm just listening. Kuan, naliguro lang sa tingali, pulos man mga siway. Usa siway. Siway? ha? Unsay siway? Buti masabot. Nalimot si Mr. Carpio. Oh, Mo na'y minaro. Mao ka na'y pinulungan sa mga marunong. Mao na'y, kuan, kay kasabot ana, unsay siway. Unsa? Mao na'y minaro, binali sa wais. Siway. Pero asa naman siya? Nagpaabot ko. Bida eh. Di rin ako gusto nga ako'y magpaabot. Mas maayo pag ako'y paaboton nung kang ako'y magpaabot. Naliguro lang usab si Herbert sa iyang kinabuhi, Mr. Carpio. Ara, basta magtinarong lang siya, way daotang mahitabo. Promise ko ka na. Pero, kung magbinuang gani siya, deadball, patay. Mr. Carpio. Diha kini ako gibuhat para safety ni namong duha. Ngano? Doon na dahil laing muggalaw sa among kalihukan. Piti sila. Kaya ready ng akong mga tao. Yes. Tirod ka na, ara. Ning atong kinabuhi, Ara, we need protection. If possible, balot bakal ang panalipod na to. Aron, pagkapahimusta sa daghang kwarta. Yes. That's right. Ngano mo timang magyud ka diha, ha? Unano? Participation lang sa discussion. Ang balang magtanga ko di. Bossing, almost 5. 10 minutes to 5 o'clock in the morning. Ni Anas Berting sa palibot. Kaya nga na nawag masiyab na hibaw na siya nga ni Aka unano. Asa ka siya? Unsara-sara. Kinsa ang sakyanan nga nisod kaganina sa beach. Tinted ang kolor. Wa nila maklaro sa ato mga tao nga tuwa dito dapit sa may entrance ang sakay nini. Unsay buhaton ta? Tanahon ko na dari sa largabista. Sige, sir. Unsara, sir. May nakita ko na asa na kumbay. Anay, Therese.
Nagkulang sab kayo ang baluster. Dili kay na ko maklaro pero dunay mga taong nang lingkod. Basin og mauna ka na, sir. Okay, mukamang ba kita? Muistog ta. Yes, sir. Ang ina baka kumudul niya. Anas Mr. Carpio. Kauban si Ara. Gigon man si Mar. Naragulit permis sa duha ka atas si Case. Muhi na akong gawas ning akong gipasalitan. Busing ako. Nga na ba? May nakita ko. Sabay kita di mo, unano. Unsa nakita mo ha, unano? Tanawan ninyo. Bye-bye. Bye-bye, tingali ka na. Nagmalong. Oh. Uy. Sa tuod ka babae. Kaya nagmalong man. Oh, murag anhi dinhi ang padung. Kung impostor ka man gani, mamatay ka. Mr. Carpio, Dili ta angay mo kumpiyansa. Masakiron pa lang noon ta. Pero sa dili pa siya makagunit siyang armas. Una na siyang matipi. ni ana siya paingon din eh. Be alert. Magbantay ta. Ariya na, maklaro na. Naklaro ko na sa lugar ka pista. Kinsa nakita nimo, sir? Gamay daw na nagkunit og attach case. Nagtalikod ang usa. Murag tunay gitubag sa cellphone. Wa makita ang dakway. Nakatalikod pa ang kanan. Asa na ka? Anong wa ka pabudol? Dool ako, Mr. Carpio. Distansya na lang ko 10 meters away. Musaka na ko, diha sa inyong naimutagan. Oh, ikaw ba kining? Yes, Mr. Carpio. Ako kining nagmalong. Tuso ka, Birding Cobra. Maro ka talaga. Parihas tang marot, Mr. Carpio. Huwag ka ba'y daang armas? Og ikaw, wa ba? Naibaw ko, nagtion ka ng daan si mong armas tumong karako. Oh, unsa? Kung nagtion ka man, labaw na ko, Mr. Carpio. No. Peace. Peace kining atong tuyo. Labing maayo, Mr. Carpio. Nakita ni mo wa ko'y laing kauban ng mga tao. Ako ra, ug ang akong anak. Nga diya, natabunan sa malong. Welcome. Herbert, ikaw ba kini? Ako ara. Asa si Dudong? Di ara, si Dudong, ilawang sa malong. Ambiyang akong anak. Ah, ari. Ang akong anak. Ayaw na paghilak dong. Ni ana si nanay. Gimingaw na kaayo si nanay ni mo dong. Nice meeting you again, Birding Cobra. Mr. Carpio, Ipadayon ta nga tong tandem. Dili ta magunay. ikaw ra mo nagkikunay na. No, wa. Uy, Ang nagkunauna, nganong nagkaunay kita. Mao ang imong patos, masikop. kalimti na kitong tawhana. Wa pa gid mabalik. Gikulbaan ko, Rudy. Inom og tubig. Aron mawa ang kulba. Daga na kaayo akong nainom. Aw po na pa. Klaro na ba gyud, sir? Siguro ka ba gyud? Ako nang gikumparar ang picture. Ang naong leading mga tawanan. Kanang usa. Mao ka na si Mr. Carpio. O kanang usa. Mao si Perting Cobra. Sila na gyud di ay. Panahon na nga mulihog kita, RJ. Si Kupon nato sila. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.